Miangal na ang mga negosyante sa Negros Oriental sa kanunayng brownout ug nasinating low voltage. Noreco 2 ug NGCP ng Hunaw. Ang detalye ni Femari Dumabo. Ngayon, mo tukod ta sa ato. Mityabaw na ang mga negosyante sa Negros Oriental gumikan sa kada adlaw nga rotational brownout nga gipatuman sa NGCP pinaagi sa Negros Oriental Electric Cooperative o Noreco 2. Reklamo sa mga negosyante nga ang ilang mga kliyente mismo ang nireklamo usab ug dako na kayog epekto sa gipatumang rotational brownout. Atol sa gipaygayong dialog tali sa mga negosyante ug sa kadagkuan sa Noreco 2. Gipagawa sa mga negosyante ang ilang kasagmuyo sa gipatumang rotational brownout. Ilang gireklamo ang walay abiso sa Noreco 2 kung kanus-a ang brownout ug unsang oras sa mobalik ang kuryente. Tungod sa kalit-kalit nga mga brownout, daghan na sa ilang mga gamit ang nangaguba. Ang ilang pangutana, kinsa ang mobayad sa mga nangaguba nga mga appliances. We have to change the the compressor machine, the freezer, all the machine is working. We cannot protect all the device, so we have many expenses that are used in the business plan. Samtang gipasabot sa Noreco 2 nga maski sila apil sa nagreklamo sa pinakalit nga brownout nga gipatuman sa NGCP kaniadto. Apaning bag-o sayo nang mag-abiso ang NGCP sa ipatumang power interruptions. Tugod diini, nakapagawas na usab og advisory ang Noreco 2 sa mga apektadong lugar. Nagpatuman na usab sila og manual load dropping. Kini pinagi sa pagpuli-puli og makasinati og brownout, ilawom sa programa nga manual load dropping. Agi ni siya sa requirement nato nga gi-comply under the grid code and security regulation for the grid stability. Gipasabot sa Noreco 2, tungod sa kakulang sa supply sa kuryente, tanang electric cooperatives o electric companies sa tibuok Kabisayan obligado nga magpalong. Giklaro usab ni Attorney Tagle nga dili lang ang mga konsumidor sa Noreco 2 ang nakasinati niini kun dili tibuok Kabisayan. Sa pangutana kung kinsa ang magbayad sa nagubang appliances, tubag sa Noreco 2 kung sila ang hinungdan sa pagkaguba, andam silang manubag. Apan sa mga rotational brownouts nang hunaw na ang Noreco 2 sa epekto niini. Sa samang paagi nang hunaw usab ang NGCP sa kakulang sa supply sa kuryente. Ang tigpamaba sa NGCP NIR nga si Michael Vicera niingon nga isip agianan sa kuryente, igo lang silang mupahibalo sa ilang mga kliyente sama sa Noreco 2 nga magpaygayon og manual load dropping. Apan wa nila ang kontrol sa pagsulbad sa suliran sa kakulang sa power supply. So si NGCP as a system operator pod kami pod ang naglantaw sa demand kag sa supply. Pero i-clarify lang nako na wala pod control si NGCP sa mga power plants kay we just transmit power from the generating plants padulong diri sa mga distribution utilities. Tungod niini ang presidente sa Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry nga si Edward Du, misugyot sa Noreco 2 nga kada substation butangan og battery sa solar aron maoy mosalo sa higayon nga magpatuman sa rotational brownout ang NGCP. Butang nga gihangop sa Noreco 2. Itawag ni siya battery energy storage. Gi-store nimo ang excess sunlight, gi-store nimo sa imong power bank para inig brownout filter ka. Kay kuno man imong power bank. Uban ni Clans Gabutin, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.